Atensyon sa mga moagi sa uptown area, makasinati og bugat nga trapiko tungod sa hingpit nga pagsira sa portion sa Osmeña Boulevard tungod sa padayon nga pagguba sa skywalk dapit sa may Frente Osmeña. Ano ang report? Nagpadayon ang pagguba sa skywalk mula na sulod sa 18 kaadlaw nunod usab sa nagpadayon nga Bus Rapid Transit kon PRT Project Phase 1. Tungod kay delikado alang sa mga moagi sa pedestrian o mga sakinan, gipahigayon ang emergency total road closure gikan sa Frente Osmeña hangtod na sa Arlington Pond Street. Samtang ang motorista nga mopadong sa Colon gikan B. Rodriguez moagi sa Dan Ramos. Samtang ingon usab nini ang ruta nga subayon sa mga motorista nga moadto sa uptown area. Sumas opisyal sa DOTR nga paningkamutan nila nga maagian og balik ang kalsada sa adlawng Domingo. Nangayo sila og dispensa sa mga tao nga napiktuhan sa proyekto. Gihimo matod pa nila alang sa safety sa mga tao ug alang usab sa kaayuhan sa higayon nga mahumana ang proyekto. Hopefully nga Sunday nanay bagian both direction. Sa schedule ginamo kung amo lang yung i-follow ang among schedule is based sa amuhang submission sa gikan sa contractor, it's around 18 days. Samtang managlahi ang reaksyon sa mga tao kinsa nahasol sa ilahang pagbaklay ug layo diin ang uban nga late na sa ilang trabaho ug eskwelahan. Apan sagad kanila nagkasabutra sa tinguha sa proyekto diin gamayng antos lang kuno apan mo sang putra sa kaharuhay sa umaabot. Di man. Ha? Di man. Ganuan? Sayo mo na para safety. Okay ra. Kaya nga naman. Para safe sa tanan ba? Safe Kung dili kayo traffic, bitaw. Long term nga effect ani sa ikasulti ninyo. Ay, wala pa ko kanang kaibaw pero may taga nang makabenefit ang tanan puntan. Duty man tako dira sa maternity karon then wala ko ga-expect nga mag-close so ako ra masulti kay naglako ko gikan dito sa Abellana dapit. Ang BRT project completion ni adto ra untang Disyembre sa miaging tuig apan nalangan tungod usab sa isyu sa skywalk. Karon nga nataga na sila og clearance alang sa clearing nini maong ila na kining gipatuman. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.